Magulay na sunod na. Magulay kada adlaw. Usog magamukha o sabaw. Magulay ka ni kamukha man sa din. Nahay mga katik-tik sud anam karon lawoy. Ang mga katik-tik sa danang lawoy. Dagan ako nakaon. Dagan ako nakaon. Bisan sa kitak nipon mga katik-tik kinhubag. Hubag ako ni Bandan katik-tik. Maayo na ang ganit na di na ka magkaon sa gindi kay makakagin nag-ana tuslok biskuit rin ka unong okay ba okay na biskuit lang dito pang hindi. Wiri na ito lawa ng libot. Sige. Magalan ako. Maulan ako ng katik-tik pinasukan. Reklamol. Bakit ba pag tumawag ako sa opisina, lagi ka nalang wala? Naapod na sipir sa tambal ay matadap Makani kay sige magko anaon awa ha. Nagdahi man kay ni. Dahil kayo. Kahit man. Ayaw na siya gigwasdak. Iya pa daw na, iya pa. Ha? Iya pa daw. Ikaw daw mag-ihap. Tasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 naman. Lewi? 11. Naghanap kay ko. Singko, ganina daw. Nakatanag sa amin si mama. Na, mawala sa daw. Mga katik-tik kay skirag kahapon si Lula. Mahubog kay bagong tuig man. Paghubog kay ayos tabi ka. Mga ka. Nag birthday biya ka. Tuan gat kanang kaisa kay dagan ba kay kag kwarta sa bulak. Tagaan ka to sang. Ha? Tagaan nga lulatong. Wala. Wala
taga ni Lola? Hindi mo mataga-ila. Gaan. Libro gani. 50. Katong nag-uli man. Papa kay. Tagan ko. Niyatag niyan. Anti ka. Kuan. Minta niya. Niyatag dahil na ako. Dagan ka portajis. Dan ako duty birthday. Dagan kayo. Dagan kayo eh. Dagan ka na. Sulod ako din eh. Sulod na ko eh. Kapag mawala. Nya sa raman ron. Wala na. Nipalit na ako. Hmm. Ya, nipalit naman ako. Og. Makaon. Ah, Ya. Nagkuan man ka. Nawabog man ka. hmm. Dako, gamay, dako, gamay. Kaya ko gamay. Dako, gamay. Hmm. Ay, katulog ko na mo ka, oh. Yung dako na yung mga tao. Hmm. Yung dako yung ulong. Ulong. Yung dako yung ilong. Hindi ako din ilong na. Yung dako man yung Hindi mo ilong. naong mo hindak ko. Dari dako, dari dako, dari dako. Kao na Dari diri dako. gikit. Dako tanan. Dako tanang ilong. Layag hilak lang, hilak hindi ka lang. Hmm. Naghilak. Ra, egg, inom lang kay. Ate gulang na biya ka. Hmm. Ate gulang na biya ka la. Di pa oy. Dili, Daga pa. dalaga. Hmm. Ah, mungani ko masulat sa imo ilong, dunggan, kamot, iil, Hmm. ba, yapon, ilong, mata, Hmm. sangina, kabulukoy, Bayo ka. ito raw, kabulu ka. Aod na ko drawing ang pagkarako. Ay, pagkanan ko. O tama na yung daringan na ko, be. Ang imong ilong pislat. Ito ra, slap. Gamay kag ilong, gamay kag mata. Imong Kaganihad gagdako. ako. Ilong. Nung kaganihad ako ilong si Lola. Gani, dako gani ilong. Gamay, dako. Lagay, pagkukwintas loy, wala man. Di ko kwintas, pero wala. Hmm. Palitay ko kwintas. Tagas man. Gamay yan o. Saloy. Mga kataglat, di ko kwintas kay di mga tagsilula. Hmm. Salamat. Salamat. La, dito ka na. Inom na kayo ko si Papa Jesus. Ingon mo si Papa Jesus nga inom. Hindi, dili mo gani. Sa ko mo gani. Kapag Kay matulog ko. dextrose ni mo na. Natulog mo gani ko. Dili man daw ko nag-inom. Hmm. Nanti. La, baliti. Pagkagandang na wapaloy. Ang alay sa patos ko kanimo. Pinadala ni mami dahil mo. Hmm. Hmm? Nagwapo ang imong sapatos. Sandal ba? Kanang nagwa pa. Itong nabaligya. Itong ana. Di mo ko palitan ni mo. Di mo ko palitan ni mo. Dato na bitaw mo kinaamay dulawan. Palit daw mo sakyanan. La, magunsa ka sa akong birthday kay naligo ta. Imong birthday. Basin makuha ng inyong bulawan. Ha? Basin makuha ng bulawan ang gikawot ninyo. Kuha ul.
Kuha na. Nasa maroon. May kuha. Kinsa na to nagkuha. Unsa man imong gusto sang magunsa man ta sa imong birthday? Ha? Magunsa man ta sa imong birthday? Na, kapampo ka. Ampo, Hmm. maligo ta. Oh, Aman ta sa misulong. Misulong. dili. Ilakuan. Kapag niligo na to. Ibaw. Oh, Sa misulong ay. likon. Ano naman? Ikali ko kay malumos ko. Ah, Na, di. Kay gahi naman akong tiyan kay. Wala nagbato. Nakasuka man ko. tungalamos ka? Siguro kung ginagtubig. Di na ka ganahan sa misulong. Hindi. Sa dagat, okay ra ka sa dagat. Ha? Ganahan kag dagat. Dili kay mamay linta. Sa swimming pool lang imo. Sa ibaw. Di ba lang ako kay nindot? Yung talawan man ka atong ibaw, katong naay katong yung shower. Ito kung nihila ka kay giduol ta ka dito. Sabi ko, daplin lang ko. Nalutot mo ka na eh. Ano na, uy. Wala nang Mbok lang sa tinabaw, lingi ba ko? Nangutot daw. tuloy. Nangutot si Lola. Walang utot. Umot og utot si Lola. Oh, paglubot, umot og tai, umot og tubol. Ay mga katiktik, maura to among vlog. Hinaot ka malingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.